So, in today's video, tudluan ta mo unsa ang pag-improve sa inyong webcam video from this to this. Grabe kay improvements ha. So, let's go. Till I can't no more. I got the horses in the bag. Horse stock is Hi and welcome sa akong tutorial, first ever tutorial. So kani nga tutorial gamit gid kani sa mga tao nga kanang naagi CheapAzzz camera webcam. So ako nga sa mga tao nga kabaw ako, actually I run a kuan gid decent computer. Kaso lang gid wala pa ko kapalit og kuan webcam. So, ang gamit nga webcam, kanang baratohon na gud kayo gud. Yan, nailad pagid ko aning webcam ha, kay, hakid kayo. Mo, ni kuhan siya nga 1080p daw, pero kayo, di gid siya 1080p. Pero, let's start the video so that you can see kung sa gid ang buhaton. So, first of all, we actually need to run your program sa imong webcam. So, sa mga tao nga wala pa'y program, you need to install the driver para sa imong webcam para maka-access ka sa imong kuan. So, diri na ta mo kuan, mo run sa atong program. And then, basically, mao gini inyong first makita, which is ang default settings. I believe, yep. Default settings. So, basically, unsa inyong kinahanglan buhaton para at least, kani siya actually gamit gid kani siya sa mga tao nga kanang bago pa nagsugod og gaming, streaming, or kanang mga tao nga mag-attend sa ilang online classes kay diba online kuan naman kita sa online class gid karon. So kay tungod man sa atong kay nga pandemic online classes na uso karon. So mo na siya dili lang sad sa online classes sa inyong mga kuan sa ito kanang let's say kanang namoy meeting sa Zoom, namoy video call sa inyong crush. But yeah. Pero anyways, kung if ever ganahan mo nga nice ra ang inyong output sa inyong webcam, so I advise you to continue watch this video. So basically, nag-run na sa inyong program. Mo ni siya ang program nako gigamit. Ang akong webcam is A4 Tech, is kadong baratohon. Kaya marang ang price range aton, marang di gito malapas sa 1,000 gani. So na lang yun, ako wagid ko na uwaw sa akong camera. Bisag nag-own gid ko DSLR gid, mid-range DSLR. So marag wala ko gigamit akong DSLR kay hassle man kay setup niya, kuwangan na akong kuan. So webcam na lang. Easy to edit ra man sad, and then dali ra. Ayan na ba? Anyways, let's get it started. So, ang first ninyo buhaton is actually inyo sa set ang inyong video settings. Video settings mismo sa inyong sa inyong program. So, aray mo sa ang akong interface is maybe different than yours, pero basically same concept ra gid siya. And then bantay lang gid siya ang kaning video, makabantay man mo inig wave nako kay super gid kay ang shutter. Ang meaning ani is taas ra kay ang iyang ISO. Sa mga tao nga wala nakasabot og ISO is basically ang camera mo crank up sa sa exposure rate niya. Para at least well exposed, pero kung makakita mo sa video dire na noisy siya gamay. So kana sad maka-affect sa na siya sa performance sa inyong webcam. So ana na lang sa gid. So the higher the ISO, mas mulagid siya. Di gid lag ka na murag high ang iyang shutter ba. So kung low ang imong ISO, darker ang imong image pero lesser noise, and then lesser ang iyang shutter speed. So murag yan na ba? Ana na lang yan ang concept. So aray mo sa inyong kanang video settings ninyo. Sa ganito ang video settings yan eh. So ano yun siya? So para ma-maximize ninyo inyong webcam potential, ang potential sa inyong webcam is moadto gid mo sa pinaka highest settings. Ang kaso lang ang gi-advertise ani nga webcam nako is 1080p. Nailad gid ko pero karon pa ko ka-realize. Anyways, you don't have to worry kay nakakita raman mo sa resulta kung unsay pwede nga ma-achieve ani bisag low end kay ni siya nga webcam. So ari mo sa pangitaon na ninyo sa inyong program nga makaset mo sa inyong video resolution. So sa ako ang part is nara dire
And then kaso lang ang pinaka highest gid nga quality ani or resolution size is 480p. So 640 by 480. So mas ubos pa siya sa kuan sa 720. So marag medyo di gid siya kuan high definition. Pero anyways, i-select gid niyo ang pinaka highest nga resolution. So ako automatically na set naman ni siya sa highest resolution. And then basically, maon na ni siya sa inyong resolution settings. After ana, i-set na ninyo ang color grade ani sa kuan sa inyong sa ito gani sa inyong webcam. So mag-color correct mo, mag-adjust mo sa brightness, sa contrast, blah blah blah. Kaso lang I am limited, very limited sa akong program diri. Even though editor ko kibaw ko unsay mga kuwangan ani, kani siya nga software is limited ra gid kay ni siya o nga kana ganing makuha nimo, ma-adjust nimo ang mga settings. So ang ma-adjust ra gid nako taon is brightness, ang hue, ang sharpness ug ang anti-flicker. So kaning mga uban diri wa ni gamit. Kay di ko maka-adjust sa akong kuan, sa akong contrast. Ug di sa ko ka-adjust sa akong saturation. Bati kayo. Anyways. So so along the video makabantay na mo kuha ng shutter speed ani. Mo improve actually. So ang first na to i-set is default settings is ang brightness 0 gid siya. So ato sa i-set sa acceptable rate. Sa akong previous setting is -6. Ngano -6 man is because hayag pa siya pero acceptable ra ang iyang kahayagon. Di isa kay tantong dark kay kung if ever mag -7 ko, dark na kayo, 'di ba? Kamantay mo. So -6 is acceptable para sa ako ang settings. Ambot lang sa inyo ha. You need to play around with your settings. After ani sa ako nabantayan man dire sa natural light lang ang akong temperature sa light is kanang puti yun. So medyo slightly leaning towards the blue hue gid siya. So i-adjust ginasan nimo accordingly. So mura kag i-kontra nimo ang unsay color grade sa imong kuan ba sa imong video. So ang akong settings ato sa una kato ganina is -2 akong hue. So makabantay raman mo sa change. Very slight lang yun siya. Ako lang i-sobraan gamay para at least makabaw lang mo. So nasi kani siya more towards the bluish side and kani siya more towards the yellowish purple side, mura siya nga ba or reddish side. So i-balance out lang gid nimo gamay, which is ang parang setting para nako is -2. Now, ang kaning siya, if ever, let's say, low-end ang inyong kuan, ang inyong webcam, ang kaning focus ra gid sa atong video is, kanang ra is mga low-end. Ang mga high-end nga camera or webcams, similar settings yapon, pero mas better ang iyang kuan. In terms ka na mag-set ka sa settings na nila. So, kaning sharpness is magbantay-bantay sa gid kani. You don't want to crank it up too much kay malain gid ang inyong video quality ani. So ako tamo pakit-on unsa akong ipasabot. So let's say ang sharpness is 0, medyo smudgy gid ang effect. So let's set it to 0. So kabantay mo. Mura siya mas ni low yang quality and then smooth siya pero dili siya nindot. And if ever sa di mo sa i-set sa pinaka highest super grainy na sad gid siya. Wala gihana ba? So sa ako ang best nga settings ani is 3 ra gid ang sharpness. Kay kung makadto ko sa 4 makita naman ako ang artifacts para siya nga na ba. So 3 lang kita. And then ang kaning siyang anti-flicker is kana siya kadang if ever makabantay mo na sa una sa TV na siya mo flickering effect or flickering kay tungod sa lens sa lens kina usually. So you want to set it to the highest hertz. Mas maayos ni siya kay para lesser ang iyang anti-flicker ani niya. So if ever na mo advanced settings kay kani siya mo nun siya basic settings, night times nga sa advanced settings makaset ba mo advanced. So ano siya? So basically sa ako
na additionalan kog white balance diri, kaso lang wala gid ko kasabot ni sa una. Hantod karon nga ngano dili ma-change ang iyang white balance ani. Let's say i-uncheck ni nako. Ang white balance 6.5 more towards ka sa bluish hue, more towards sa bluish nga color, mo siya cooler nga color, and then sa pikas nga scale kay warmer tones, mo siya na ba. Pero kung ako ni adjust, why kausaban? Mo rin na ba? So ako na gining leave as is. Ngayon na ba? So you gotta click apply lang ito, and then okay. So ang secret nako kay ngano wala pa man gid siya nakuan. Ani ni siya. If you really want to improve your the quality of your camera, you need to add lights. Ang lights gid ang pinaka-importante diri. Sa akong kuan settings, nakoy tulo ka light source, nakoy usa diri sa left, sa right, and sa front nako. And actually diri sa babaw. So actually 5 gid sa gani akong light source. Nasa koy light sources diri sa kuan sa ubos. So now ang setup ani sa lights ani mas better sada siya if ever, let's say nakay table lamp, and then nakay light source gikan sa taas. So ang imong light source is 2 light sources na. Ang akong light source karon is gikan sa babaw o gikan sa likod. So ceiling lamps or ceiling suga. So now let's say mag-add ka 1 light from the side kay para at least ma-emphasize ang shadow sa imong kuan, maka-improve gina siya sa imong kuan, sa quality sa imong video, and then mas mo in-depth na siya depth ba sa shadows and highlights. So ako i-on ang suga dire nga side, so makakita mo dire nga nay mo bounce off nga light dire. So mo ra siya ni. So makakita sad mo at the same time nga ang video mo auto-adjust na siya, pero not so much kay ikaw nakaset naman ka sa imong video settings. So now to improve further, ang pinakanindot pagidani na basta table lamp ra akong gigamit sa pagkakaroon. So ang akong usually mga pang-advice is kanang pang low budget, mura gana ba. Ano na siya. Wow, lagi ko na uwaw lagi sa akong setting, sa akong setup. Pagi sa gimo labot kinaniin. Pero beto. So table lamp, ana, if ever dili mo ganahan mo gasto og perting mahal lagid nga lamp, ana ba? Or kanang studio lights mga yan agad. So ana siya. So nakoy table lamp diri nga side. And then diri sa akong pikas side, nakoy ingani. Kay since photographer man ko, nakoy ingani daan. So mo na siya na ba? So ni palit ko ani sa Lazada, which is I guess around 700, naka-sale man. So barato ra. Barato gamay. So maragyan na ba? So pero let's see unsay effect ani if ever ako'y andar. So mura siya ngani ba. So actually makaset sad ka sa intensity. Pero nakabantay na ka nga medyo na na separate na ang foreground dire, so bali ako ug ang background. Ang inyong ganahan i-achieve, ang background mas better gina siya nga, mas darker na siya kumpara sa imong sa subject, which is ikaw. So mao na siya. So ana na siya. And then I have a third light sad nasa likod sa akong webcam, which is a ring light. Kani siya kay since into photography sad go, so nipalit sa go ana. Pero kato ra mga cheaper ones. So kato mga tag 1,000 ra kapin ana ba. Pero it does the job. So okay ra gid guys siya tanan. So tanaw lang gid nato ang effect unsa kung maandar siya. So basically ana lang sad gid na siya. So nana koy suga. So tulo na akong light source dire sa left, right, and sa front. And then nasa koy light source sa ceiling nga gi-bounce off nako sa wall kay para dili kayo isog ang suga. Kay if ever directly under ni nako ang akong forehead is medyo kuan gid siya kanang ganing hayag kay tanan. So super hayag, so mura siya ba? Mura siya na. So ikaw dili man kay kaganahan nga mahayag ka ng mayo, equally kuan lang gid siya, well lit lang gid ang imong kuan. So basically kani siya nga setup okay na kay ni. Pero kaso lang ay mag-gamer. So ganahan sa ubay-ubay nga suga. So nag-install ko kuan, 'di ba?
kuan man mo dire na mo ko isuga dire sa babaw sa likod nako. So actually RGB sad siya. So makaset ra gid ko ani gamit ani. So mura sige na ba. So first light nga akong ikuan i-activate is mag-change lang tag color dire para at least nakay mura siya mas mas pleasing to the eyes siya ba kanang if ever nakay mga colors sa imong kuan. So sad siya choy sad. So mo na siya. So mo ni red light na ako sa likod. And then after kay makabantay na ta ani kay i-on sa din ako dire ang mga lights na ako dire. So maka-add sa na siya flavor sa atong video. So wala siya nga na ba. So let's wait for a bit. Okay. So basically you see unsay effect gid ani. Actually mas nindot pa siya kumpara ganina. So I will just put a side by side comparison sa default nga settings and sa settings sa kung inyo gid i-fine tune ba ang inyong webcam. So it doesn't matter if ever ang imong camera or webcam nga cheap kay tanan. So okay ra gid siya actually gid if ever ang imong kuan, ang imong budget is just below 1,000. So okay ra gid siya gid actually. And then bites na kay ni siya actually sa kuan kanang mga streamings ninyo. Ako di man ko tig-stream kay as I've said sa usa na ko nga video is our internet is really you know, kibaon na mo globe. So ano na gid siya ba? So actually ma-improve gini siya gid. Nakoy ubang nga streamers na kit-an sad noon sad nga kana ganing dili sad kay mo mind sa ilang kuan, ilang setup sa ilang video. Pero actually based on psychology, mas pleasing to the eye gid ang kuan if ever nindot ang imong setup ba. Nindot ang imong background, nindot imong foreground, well lit ka, ana ba? So it doesn't matter if ever cheap ang imong kuan, imong camera, or if ever mahalon. Mas nindot ang mahalon of course kay mas tinaw man. And then mas limpyo sad siya taon. Kaysa kani mga bantay mo na gid siya mga artifacts mo nga na ba. So ana na gid na life. So yeah. So ano na mo nakatunan. So basically this is it. So if ever gani nasan mo yung mga further questions, you can either comment on the comment section below or pwede rasad mo send o private message sa akong channel or sa akong page. So either way, I will leave the links down below if ever na mo yung mga further questions unsa-on ninyo pag set up sa inyong camera or ingana pwede rasad ta mo tabangan sad. And then one last tip sad, if ever sad na sad mo editors like After Effects, kani siyang iani kani makita ninyo sa screen, pwede pa gid na actually ninyo nga mas ma-improve pa gid mayo kay since kani siya baratohon naman akong camera. So ang kuan ni noisy gid ang iyang effect ani. And nakabantay sad mo medyo mas ni maayo ang kuan ang shutter nga kuan niya ba, shutter speed. So dili na kayo siya makabantay nimo nga dili na kayo siya kuan mura siya blurry mura nga na ba. So mas nindot ang lihok ninyo, mura siya high def na gid actually. So yan na good. So mas better sa ginapaningkamutan na ninyo yung settings ana ba. So yeah, I hope you learned something new, and then I know this was a very quick video pero nindot sad nga tudloan sad ta mo at least baka appreciate sad mo ba. And then thank you so much for watching and bye-bye. Shit until they murder me.